Kung nasairan mo pa lamang ang kinabuhi sa tao mo bora, lumalabay lamang kinisama sa bulag kong mga balili. Susihaig suon ang kinabuhi mo, kung kini may kasiguruhan ba luyunin kinabuhiya. Sa dihanga kuhaon na sa Diyos ang hinulaman mong gininhawa. Sa daklit ka lang niya mahingangha, ang pagpangandam di ay ulahin na. Susihaig suon ang kinabuhi mo, kung kini may kasiguruhan ba luyunin kinabuhiya. Kung nasairan mo pa lamang ang kinabuhi sa tawa mo bora, lumalabay lamang kinisama sa bula o mga balili. Busaig suon mga andam na dawata si Kristo, moluwas siya, hinulsuli ang imong mga sala, kasaligan siya, pasailon ka. Busaig suon mga andam na dawata si Kristo, moluwas siya, hinulsuli ang imong mga sala, kasaligan siya, pasailon ka. Busaig suon mga andam na dawata si Kristo, moluwas siya, hinulsuli ang imong mga sala, kasaligan siya, pasailon ka. Okay, kumusta mga kaila dinhi sa social media ug sa tanang mga tao nga naglihok karon diha sa online, ug ang mga followers nato diha, shout out. Ito na pod ang inyohang alagad dinhi sa social media nga magapaambit kaninyo sa mga pulong sa Dios nga hatagan usab nato kini og dakong pagtagad kay kini alang sa ato ang espiritual nga kinabuhi. So akong mga pagampo sa Dios nga labing gamhanan nga siya magapamuhat sa atong mga igdulongog, og labi na kanako nga magapaambit niini gilan nako ang balang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo ngo kung gamiton niya nga akong baba magapanulti kini sumala sa mga pulong sa Dios nga nasulat sa balaang kasulatan. Ang akong ipaambit kaninyo karon kining mahitungod sa kaluwasan. Daghan na kayong nagsulti nini apan tuguti nga mapaambit nato kini sa dugang pagpasabot unsa gayod kini mga igsoon. So kini nga kaluwasan, number 1, kaluwasan kini gikan sa kamatayon sa sala ngadto sa espirituhanon nga pagkabuhi. Maingon ang atong unang ginikanan misupak sa sugo sa Dios, og ang bayad sa sala mao ang kamatayon na panunod nato sa tanang mga nahimugso dinhi nining kalibutan. So matud pa sa pulong sa Ginoo kini nga kaluwasan kini sa atong espirituhanon nga kinabuhi gikan sa kangitngit ngadto sa espiritual nga gingharian ni Kristo. O klaro kay na kung atong basahon ang Episod 2:6 o Kolosas 1:13. So kini nga kaluwasan
grasya kini mga igsoon, gitawag kini daan merited favor, pabor nga dili unta angay, no? So hatag kini sa Dios ug dili kini bunga sa atong paningkamot. Daghang nagunahuna nga maghimo sila og maayo o nagunahuna sila unsa ilang himuon para maluwas. Sultihan ta kay igsoon, kini nga kaluwasan trabaho hatag kini sa Dios alang sa tanang mga katawhan. So karon akong ipaambit kaninyo unsa ang mga han-ang lakang biblikal aron maangkon og kita mismo makabaton niini nga kaluwasan. So una, mamati sa mga pulong ni Kristo aron makabaton sa tinuod nga pagtuo. So dili tanang pagtuo nga tinuod mga igsoon. Kung fake news ang imong madungog, so makabaton po kag pagtuo nga dili insakto. Apan kung pulong ni Kristo o pulong sa Dios nga nakasulat sa Biblia, makabaton ka og tinuod nga pagtuo. Kay nganuman nagaingon ang Roma 10:17, sa ingon niini ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog ug ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. So dili mga chismis, dili drama, dili salida, kundi pulong ni Kristo nga nakasulat diha sa balaang kasulatan. So unsa man di ay ang mga pulong ug mga mensahe ni Kristo. Sa dihang human na bautismohan si Kristo, gitintal siya sa makatulo ug wala siya matintal sa yawa, ug didto nagasugod siya sa pagpanudlo ug pagpangwali. Ang pinakaunang mensahe niya sa Mateo 4:17 nagaingon diha, sukad niadto misugod si Hesus sa pagwali ug pag-ingon, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Take note, ang pinakaunang mensahe mao ang ebanghelyo sa gingharian mga igsoon. So dinhi nagaingon nga paghinulsol. Unsa maning pulong paghinulsol? A, mao kini ang pag-ila nga kita makasasala. Matud pa sa Roma 3:23, kay ang tanan na nagpakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. So dapat ang tao muila nga siya makasasala, ikaw ug ako kitang tanan makasasala. O kining sala nga hisgutan migsoon pertin daghana. Kung basahon nato sa Biblia, madiscover nato migsoon unsa ka daghang sala. Moingon ka lang nga buang, mahiagom ka sa impierno. So daghang kaayong mga sala, magunahuna ka lag dautan sa imong isig ka tawo, makatan-aw lang ka sa mga imong mata nga dunay kaibog, sala na kini sa sulod. So mao na ang sala mga kaigsuonan, no? Kitang tanan nakasala o makasasala sa pulong sa buhat o sa unahuna. So nag-ingon diya sa Jeremias 2:22, kay bisan pa manghugas ka og lihiya og mugamit ka og daghang sabon, apan ang imong kasalanan nahapatik na sa akong atubangan, nagaingon ang Ginoo. So hinumduman nato migsoon nga walay natago sa Dios. Ang tanan natong binuhatan dayag atubangan sa Ginoo. Muna mahinungdanon kayo ang pag-ila o pagpaubos atubangan sa Dios aron kita makabaton og kapasayloan. So dunay special offer ang Dios tungod kay wala manggi tao nga makahimo sa pagtarong sa iyang kaugalingon. Bisag unsaon nato panghugas, makasasala gid ta. Mohinungdan nga atong dawaton ang gi-offer sa Ginoo. Matud pa sa Roma, no? Atong tan-awon ang Roma 6:23. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So pinakagamay sala mga kaigsuonan hangtod sa katapusang sala nga pinakagamay kamatayon ang bayad. Muna nga dawaton nato ang gi-offer sa Ginoo. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan mao kini offer sa Ginoo. Ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga naa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Wow! Kinahanglan masayod ka igsoon nga dunay nagbayad sa sala og maangko nato ni nga wala nay bayad. O dapat mahibaluan nato unsa kini kadakong pabor sa matag usa ka nato. Matud pa sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya
dili mawala o dili malaglag o dili maimpirno kun dili makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Muna gi-offer sa Ginoo kanato mga igsoon. So ikaduhang buhaton nato igsoon aron madawat nato kini nga kaluwasan, atong ipadayag sa atong baba nga si Hesus Ginoo. Kining pagpadayag sa baba nga si Hesus Ginoo, nagpasabot kini sa pagdeklarar, no? Pagdeklarar nga unsa may but pasabot ng Ginoo, siya na ang atong amo. Siya na ang ato ang agalon. Mo na ibot pasabot ideklarar nimo nga si Hesus mao na ang atong Ginoo agalon. Meaning to say, kung i-deklarar nimo nga agalon, kung tininuod ang imong pagdeklarar, sugod nining panahon na, siya na imong sundon. So ikatulo, aron maangko nato kini nga kaluwasan, atong tuuhan sa kinisingkasing nga si Hesus gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Importante kayo kini nga mao nga pagtuo nganuman. Sumala sa Hebrehanon 9:12. Kung walay pag-ula sa dugo, walay pagpapas sa kasalanan, walay kapasayloan ang sala. Muna hinungdanon kayo nga mituo ta ni Kristo Hesus nga siya namatay o gibanhaw sa Dios, mga kaigsuonan. So muna ikatulong mga lakang aron madawat og maangkon nato ning mao nga kaluwasan. Kay sayon ra ang pagsulti sa baba, daghang kayong miingon praise the Lord, daghang kayong miingon nga Ginoo, pero dili gikan sa kasing-kasing. Muna dinhi ikatulong gikinhanglan nga himuon nato og lakang nga atong lakangon mao nga ang pagtuo sa kinisingkasing nga kining Hesus gibanhaw gikan sa mga patay. Ikaupat, kining ikaupat migsuon, importante po ni magpabautismo kita sa tubig. Kaya ang atong Ginoong Hesus mao ang ehemplo nga bisan siya Ginoo walay sala, apan siya nagpabautismo gani ni Juan Bautista. So kining bautismo sa tubig mao kini ang pagtunlob og paghawas. Kining pagtunlob nagsimbolo kini sa kamatayon sa sala, ingon ang atong Ginoo namatay, kita usab gitunlob sa tubig, ingon nga namatay usab sa sala. Paghinulsol, pagbiya sa sala. Dayon paghawas, ang pulong bautismo nagikan sa pulong nga baptisot, pagtunlob ug paghawas. So kung wa pa ka kasulay niini kay ang imong nasulayan nga bautismo kadto pang wisik-wisik, so kinahanglan magpabautismo ka katong gitunlob gyud sa tubig. Kay nag-ingon ang Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So klaro kayo ang balaang kasulatan maigsoon. So ang atong gibautismohan maigsoon kato lamang tinuod nga mituo. So kanus-a man nato madawat kini nga kaluwasan? Of course. Sa adlaw nga gikahimutan, kanus-a man ning adlaw nga gikahimutan. So it is impossible to please God without faith. So meaning to say, kung mutuo ka sa mga mensahe sa Ginoo, mutuo ka karon, mo kini ang adlaw nga gikahimutan. So kung mutuo ka karon ang adlaw sa kaluwasan madawat nimo. Karon mismo madawat nimo ang kaluwasan. So kung namati ka, mituo ka, dayon imong gisulti sa imong baba nga si Hesus Ginoo og imuhang gituan sulod sa kinisingkasing nga pagtuo nga siya gibanhaw gikan sa mga patay, nan karong adlaw maluwas ka kay sayon ramang kay ng pagpabautismo. So comment down below kay willing po gumubautismo kanimo igsoon. Ang kinabuhi sa tao sama sa bulak lang, karon taong ngasud ungon unya malaos lang. Maayong balita igsuon ko, si Jesus buhi alang kani
Jesus buhi alang kanimo, gihigugma ka o gitawag ka saad niya karon kun mituo ka sa gingharian niya. Kauban ka walagi palabi, bisan kinsa ka adunahan o kabos man ka. Ang Diyos nagtawag kanimo higala, duol karon basin ug maulahi ka na, duol karon samtang may higayon pa, duol karon samtang ang Diyos gugma pa kaysa dili madugay. Ang Diyos maghukom na. Ang Diyos nagtawag kanimo higala, duol karon basin ug maulahi ka na, duol karon samtang may higayon pa, duol karon samtang ang Diyos gugma pa kaysa dili madugay. Ang Diyos maghuhukom na. Dul sa Diyos karon higala, dul sa Diyos karon. Sumo ka na ang gisgusan sa 2 Korinto 6:2 karon ang adlaw kung dawaton nimo. Ayaw mo pagtuan nang naang unya na ta maluwas ug mamatay. Kinsa may nahibalo og patay na ta mga igsoon, nga ang kaluwasan karon man nga mutuo ta. Ang patay dili na kaantigo mutuo. Patay na siya. So karon gyud samtang buhi ta, nakahibalo ta nga maluwas ta. So karon mga kaigsunan, nganong makaingon ko nga karon? Tungod kay kini nga kaluwasan, dugay na maguning gitagana. Wala pa matao imong lulo. Wala pa matao akong lulo. Nganong mang makaingon ko? Kini nga kaluwasan, no? Alang sa kapasayloan kini sa mga sala, humana. No? Humana. Humana pinaagi sa dugo ni Kristo didto sa Krus Kalbaryo. Kausa lamang alang sa tibok kapanahonan. Tuni pag-ayo ang Ibrohanon 10 hantod sa 14. So dili na magsubli-subli pa mga kaigsuonan ang pagluwas. Wala na laing Kristo mga igsuon. Kas-ara alang sa katanang kapanahonan. So kung tuuhan nimo karon ang buhat ni Kristo sa Krus Kalbaryo, meaning to say mapasaylo ang tanan nimong mga sala, designan niya nga pasayloon. Dayon ang nakanindot mga igsuon. Nabayran na. Hapit na 2,000 ka tuig milabay, natawo si Kristo sa uno. So, namatay siya nabanhaw sa, nag-edad siya 33. Sa ato pa, hapit na 2,000 ka tuig milabay, bayad na, nabayran na kining kaluwasan, buhat 2028. Gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Wa may laing katuyuan nga mianhi si Kristo.
Juan 1:29, si Canpres, anyos de quitulis pitika mundi. Ang kordero miani nagwagtang sa sala sa kalibutan. So kung tuuhan nimo ni karon, apil ang imong mga sala, papason sa Ginoo. Ingon sa Hebrews 10:17, og dili ko na pagahinumduman ang ilang mga sala ug ang ilang mga pagkamasupilon. Kaysa diha nga si Kristo mikayab og tuwa karon sa tuo sa Dios, siya ang atoang saserdote. Siya ang nagdupa nga kun mulantaw ang Dios Amahan ngari kanato sa tanang misalig sa gibuhat ni Kristo, ang iyang nakita ang dugo ni Kristo nga naghugas sa atong mga kasalanan. Munang pinaagi sa paglantaw niya nato, nakita niya si Kristo, munang malimtan niya ang atong mga sala og dili na niya pagahinumduman pa. Dili ba na nindot magisuon? Nga kalimtan niya tanan natong mga kasalanan. Nagaingon, no? Og sa tapos nahimong hingpit si Kristo, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan. Kinsa may makaavil ni ining dayon nga kaluwasan? Alang kanila nga mga nagmasinugtanon kaniya. Hebrews 5:9. So, kanang mga wali diha nga faith alone, false Christ teaching na. Dili pwede nga faith alone. Kay ang kaluwasan nga dayon, alang kanila nga mga nagmasinugtanon kaniya. Faith alone upang maligtas ay sa diablo. Why? Paano naging alo ang faith? Tingnan nyo nga ang Romans 18:4, for we are saved by hope. Pangaral na, pangaral na, ang aral na, faith alone upang maligtas ay sa diablo. Why? Paano naging alaw ng faith? Tingnan nyo nga ang Titus 3:5. According to His mercy, He saved us by the washing of regeneration. Salvation is Antichrist. Why? Tingnan nyo nga ang Hebrews 5:9. Jesus was becoming the author of eternal salvation unto all them that obey Him. The truth is, we are saved by grace through faith. Makinig mananampalataya at susunod kay Jesus upang makamit ang kaligtasan na walang hanggan. Huwag padaya, makinig mananampalataya at susunod kay Jesus. Makinig mananampalataya at susunod kay Jesus. Kanang pulong masinugtanon mga igsoon, obedience, musunod. Obey, ang pulong obey, dili na pwede ingnon nimo faith alone. Kinahanglan kay trabaho man niya ang kaluwasan, kinahanglan musunod ug musugot ug moobey kita sa atong Ginoong Hesukristo.
Dapat kumplito ang pagtulunan og pagtudlo igsoon, dili kay ingnon nato nga faith alone. Sakto ang faith pero dili nato butangan og alon kay pagpuno-puno og pagbutang-butang og pagdugang-dugang na mga kaigsoon. So nag-ingon ang 1 Korinto 15:2, tanag maayo inyong Biblia. Nangaluwas kamo kung batunan ninyo nga makanunayon. Unsa man ang pulong makanunayon? No? Sa to pa magpadayon kay dayon nga kaluwasan ang ato ang target mga kaigsuonan. Eternal salvation. Makanunayon. Ang pulong makanunayon pagmintinar, pagpadayon sa pagtuo. Makanunayon ang pulong nga giwali ko kaninyo. Kinahanglan nga makanunayon ang atong pagtuon sa Biblia, sa iyahang mga pagtulunan. Muna di ta mohunong. Gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. So dunay na nagsugod og pagtuo pero taphaw lang. Muna nga magpadayon ta sa pagpamati kay ang pagpatubo sa atong pagtuo, ang pagpalig-on sa atong pagtuo, mao ang pagtambong kanunay sa buluhaton. Pagpaminaw kanunay pagbasa sa iyahang mga pulong. Muna giingon dire, work out your own salvation. Daghan kayong naglibog ni ining nganong work out. Ingon ganiha hatag, ingon ganiha gasa karon nganong work out man ni. Gasa ang salvation, kaluwasan, hatag libre, walay bayad, dili sa atong kaugalingong kahago. Pero nganong karon nga nadawat na nato kini, ngano man nga i-work out your own. Nganong i-work out your own kay atuan na. Gitawag bitan na siyag own kay atuan na. Meaning to say, nadawat na nato libre way bayad. Nganong i-work out? Ang but pasabot ining workout maigsoon, atuan na kini, apan kinahanglan nga atong atimanon og ampingan. Uban sa pagka matinahuron sa Dios, kay kini nga kaluwasan maoy pasis aron kita makasulod sa gingharian. Gipakamatyan niya sa atong Ginoong Hesukristo kini nga kaluwasan. Giula niya iyang dugo. Giantos niya sa makadyot na mahimulag sa presensya sa iyang amahan. Ingon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nakasinati ba mog loneliness mga igsoon? Kanabang mahal sa kinabuhi unya gitalikdan ka. Imagine na daon sa kasakit. Ug muna ang kasakit nga giantos ni Kristo. Ingon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nganong gibiyaan siya? Tungod kay niadtong panahon na gipas-an niya ang tanang sala sa kalibutan ug ang Dios dili kasud-ong og sala. Muna niya ng panahon na sa nagbitay siya sa krus Kalbaryo. Nawala kaniya ang presensya sa Dios kay ang Dios balaan ug dili siya mopuyo sa makamakasasala. Tungod kay gipas-an man ni Kristo ang sala sa tibuok kalibutan, munang nahimulag siya sa makadyot sa presensya sa Dios. Muna nga kini nga kaluwasan nga iyang gi-offer nato, work out your own kay atuan na kini apan gikinahanglan ampingan. Unsay giingon sa 2 Pedro 1:10, no? Tungod ni ini mga igsoon hatagi og labi pang kakugi. More effort, no? Dugang kakugi. Gayud ang pagtino sa pagtawag og pagkapili kaninyo. Kay kung pagabuhaton ninyo kini, buhaton kini. Mga butanga, dili gayud kamo mahipangdol. So unsa maning work out or work hard, dili aron madawat ang kaluwasan, kun dili aron makasulod. O, di ba? Kining work hard din himagsoon, work out, dili aron maluwas. I-work out aron ihatod ta ngadto sa pagsulod sa gingharian. Tanawon na nato og tinuod ba? Basa igsoon. Sagayon, Tagalog na to. Sagayon, bukas palad na pahihintulutan kayong pumasok sa walang hanggang kaharian ni Kristo na ating Panginoon at tagapagligtas. Muna akong giingon ganiha, nga nganong i-work out nato ni nga kaluwasan nga naangko na nato, kay mao ni
pasis nato sa pagsulod sa gingharian ni Kristo Jesus. Kay dili kasulod ang tao sa gingharian ni Kristo kung dili siya luwas. So mao di ay nga i-work out kini nga kaluwasan kay aron ihatod ta dinhi niini ngadto sa gingharian ni Kristo. O klaro kaayong Biblia. So ang but pasabot magpadayon ta sa pagtigom, dili ta mo bulag. No? Ingon ang Hebrewhanon 10:25 nga dili magsalikway sa atong kaugalingong panagtigom sumala sa batasan sa uban kundili magtinambagay ang usa ug usa ug labi na gayod kung gitan-aw ninyo nga nagkahaduol ang adlaw. So humanta nakadawat sa kaluwasan nganong makigtigom ta dili aron maluwas, nakigtigom ta kay aron mamintinar nato ang kaluwasan mga kaigsunan. Malig-on ang atong pagtuo ug dili mahimong taphaw. O mutubo ta sa atong pagtuo pinaagi sa atong pagtambong sa mga fellowship, panagtigom fellowship mga igsoon. Muna ibot pasabot niya na. So asa man pud ta magtiguman, naglibog na ang uban. Asa man ta magtiguman kay magpadayon man ka sa pagtigom. O sa dihang nadawat nato niya kaluwasan pakid sa balang Espiritu Santo, nahimo natang anak sa Dios ug nahimo natang kabahin sa iglesia. Ang iglesia magsuon tawo. So sa dihang naluwas ka, nahimo kang kabahin sa lawas ni Kristo, iglesia ni Kristo. Dili nang iglesia nga gitukod sa tao, kanang iglesia nga tinukod ni Kristo, kanang lawas ni Kristo. So ikaw ug ako sa dihang nakadawat sa kaluwasan package ang pagkahimong anak ug pagka-born again, mupadayon sa fellowship, asa mo fellowship, bisag asa lang. Wala magingon ang Biblia bisag asa. Balik ta sa Kolosas 1:13. Nga mao ang nagluwas kanato gikan sa gahom sa mga kangitngit og nagbalhin kanato ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. So ang venue sa fellowship dili bisag asa. Ang venue sa fellowship gingharian sa iyang hinigugmang anak. Mga igsoon usa kini katanghaga tungod kay hangtod karon duna pay kalibog ang kadaghanan, unsa gyud ug asa dapit ang gingharian sa hinigugmang anak. So sa tanang mga namati karon ug naluwas na ug wala pa, atulang lakangon ang mga lakang nga angay itong buhaton aron mabaton nato ang kaluwasan ug kadtong nangaluwas na magpadayon ta sa pagtuon unsa gyud ang gingharian sa hinigugmang anak. Dili pariwara ang mga nangaluwas, dunay destinasyon, gingharian sa hinigugmang anak. So ang Dios magapanalangin kanimo ug hinaot nga ang balang Espiritu Santo magpadayon sa pagpasabot mahitungod sa kaluwasan. Shalom, God bless you. Maramarayado, nalika sa grasya, pero landa sa iba alam ang tama. Pero ayaw sa tama, Diyos ay love. Lagi lang sa chat, pero di siya lore. Puro ka lang kuya chat. Talata banggit pero di namumuhay. Relihiyoso labas puso'y mayabang. Pastor nilagutom, parang asong walang kabusugan. Sariling daan, hidwaan. Kampi-kampi okay lang dahil pera-pera lang. Pera-pera lang. Pastor nilagutom, parang asong walang kabusugan. Sariling daan, hidwaan. Kampi-kampi okay lang dahil pera-pera lang. Pera-pera lang. Hungry dog chasing money. Money. Hungry dog chasing money. Saved by grace, pero nag-fade ang vibe. Kasi sin is waving. Di nila resist God's word on lips, pero di inuna. Read just acting,
pero puso'y wala. Quote the Bible like it's a flex, pero buhay nila dinagma. Stress, pastor nila gutom, parang asong walang kabusugan. Sariling daan, hidwaan, kampi-kampi okay lang dahil pera-pera lang, pera-pera lang. Pastor nila gutom, parang asong walang kabusugan. Sariling daan, hidwaan, kampi-kampi okay lang dahil pera-pera lang, pera-pera lang. Hungry dog chasing money, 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 money. Hungry dog chasing money, money, money. Anong balik kayo mga taksel? Huwag ka matigas ulo, sabi ng Panginoon. Ako ang totoo, dadaling kita sa Zion, bibigyan kita pastol ayon sa aking puso. Anong balik kayo mga taksel? Huwag ka matigas ulo, sabi ng Panginoon. Ako ang totoo, dadaling kita sa Zion, bibigyan kita pastol ayon sa aking puso. Faith ka ng truth. Manumbalik kayo, Bane, mga takse. Bane, mga takse. Bane, Dane, Mane. Rejoice! Daughter of Zion, rejoice.